Hello sa tanan, igsuon nako nga mga batan-on. Gusto lang ko magpabilin og mubo og tinuod nga mensahe para sa inyo. All coming from my heart and from what God has doing in our life, especially after youth camp. Kabalo ko, grabe ang kasinatian nato sa camp. Ang pagdaig, ang paghilak, ug pag-ampo bay murag langit ba daghan sa ato nakadungog ug klaro sa tingog sa Ginoo, daghag na puno ug daghag nagbag-o. Pero unsa man karon naa na ta sa balay, nibalik na ang usual, balik na ang tukso, nibalik na ang phone, ang social media, ang stress ug ang kalibutan. Usa ang akong mensahe para sa inyo, ayaw ninyong tuguti na ang kalayo ninyo para sa Ginoo papalong pagbalik ninyo sa tinuod nga kinabuhi. Youth camp, sinugdanan rato ang tinuod nga pagsulay naa karon. Pero dili mo nag-inusara. Unta, ang dasig na pagdayeg nga gibuhat ninyo sa camp mao gihapon ang inyong ipadayon karon sa inyong balay, sa eskwelahan ug sa inyong mga barkada. Padayon sa pagkabuutan, ipanghambog ang Ginoo, dili ang kaugalingon. Kay ang tinuod nga Kristohanon dili makita sa youth camp. Makita kini bisan asa. Ayaw kahadlok nga usahay murag ikaw lang usa ang nagbarog. Bisan si Jesus miagi ug nag-inusarang dalan. Apan ang iyang kausaban sa kalibutan hangtod karon naagi hapon. Maupod ta mga batan-on. Gamita ang inyong kusog, ang inyong kasing-kasing para sa Ginoo. Dili mo gamay, dako mo papel sa gingharian sa Dios. So ayaw pag-undang, ayaw pagluya. Ang Ginoo dili mo biyaan. Sugdi sa camp, ipadayon sa tinuod nga kinabuhi. Amen. God bless you all. Padayon sa kalayo, padayon sa Ginoo.